Nanay butong oh, nguha ta. Ngo ba di? Nya, sa may plano na to. Ikaw rin saka kay di mo kublong saka. Ikaw ra saka no. Ah, kadako ay mong lawas nya di ka mo saka. Kami mahulog ko no ko. Sige ra, dako bitaw lang nguntol ra bitaw ka. Pangawat na pod mo sige kay. Eh, mura pa dili mo kaon. Dito mo kaon. Sige ako na lang saka adag lubi. Ko manuon mo. Sige bantay ako ninyo ha. Bantay bantay mo kuan kanang lantawan ninyo kung kuan basig masakpan taron. Sige pagdali diha sig yaw-yaw oy. Pagdali dag katkat kay kabalo kang muso magsige tog suri-suri tong tag iya diri mo sig lantaw niyang lubi. Ah, may ra pud ka sa mandar. Kapoy ra ba kay katkat diri. Uy ano. Sige sige pagdali dag kana okay buko na nimo niyo. Pagdali mo diha masakpan taron. Ah, may ra mo sa mandar diha. Kamoy buak ka ana oy. Kapuyam gani kog saka. Na, mo na ni ron. Ngan sa man niya pagbuak nga ong kadalag sundang. Ay magdili army. Mangita di tag bato. Ikaw pagkuha tog bato ato kay taning buko. Ah, kabuang nimo. Ako na pod, ako'y nagsaka. Dali ag buak pagkadugay mo buak sa puno. Ako na buak diri. Ah, ikaw pa nang kasaka. Ikaw na po'y buak. Kita na gamit tayo mong ipon. Sige ka na kita. Sige. Ah, kabuang po ning lubuy hang may unod. Ah, ikaw may buang ano, ikaw may nagkuha anas punuan. May lubi nga. Sa man nato na? Sa man nato pagkaon bagol. Ikaw na po'y saka. Di ko ablo mo saka lubi. Ikaw, saka dito no. Sa man ako na lang sige. Tulod ninyo nga. Oh, sa man taon mo. Buang. Ikaw ni ko dito kay ikaw may ni saka ganiha. Sa mga lubihan nimo. Kahurot man yung bunga dire. Binuang ni. Sam tao ng lubiha oy. Katong tagiya ba way buot tayo. Nagtanom ng tagiya nang walay kaon. Wala na na. Maora man na tagiya og lubi ko. Uy, bot. Uy, gol, gol, May hapon na gol. Ah, may hapon po daw matay. Dong wa mo kabantay diri sig pangawat og lubi diri dong kay matay gidungog may lugar nga si pangawat god. Ako mga silingan didto god nga nagkahurot man ang lubi. Wa mo kabantay diri sig panghilabot og lubi. Na, wala ra ba kul? Kul ganina ra may ga. Kinuan diri kul nga wa may kabantay kul. Bitaw kul, wala mo gumi kabantay kul nga lain nangawat diri kul. Matay. Tama ko nakaingon na ako diri dong. Ulo ko nakabuk ng mga awat niya. Kato ko nung usa ko no kay taas. Taas og buhok diyong insikon. Itong usa kay maba nga niwang. Tas kato kong murag ilang leader-leader guro na tay dako kuno lawas ug dakog tiyan. Tay sa kul, isa may taas og buhok diri kul nya insikon, wa man guro diri. Basig ikaw dugay. Basig ako. Pasagad lamang ka diha. Ay mo siglalis diha kay mura ko nukas kumasilingan. Wala man gud kul. Ug kana imong giingon nga kanang leader nga dahog lawas nya dahog tiyan, murag wala man na diri kul. Bitaw kul, wa mo kabantay putot diri kul. Puros may mga tag-as diri kul. Og dili kamo nganong na may binuha kag lubi diha. Na ambot laman kul kung kinsa na guro na ganina ra man na kul. Ganina ra man ako. Sigurado yung dili na kamo ha kay na. Dili, dili jud mi anak kul. Bag-o ra man na diri kul. Ta mo ani? Ta gid kul. Mi anak. Klaruhan ninyo ha kay basig pang tikbaso yata mo. Ayo pud kul. Ay ta kul. Bada ba na kul manikbas kul? Pwede ta kahulaman na kul. Ngano maulos man ka sa may gamitan nimo ani? Mga ahoy mi ato kul, di pahulma ko kul. Kana mo ni buot ng bata. Bitaw kul, kami bitaw tong nangawat diri sa imong lubi kul. Nya ako tong dako nga dakog tiyan kitong imong giingon. Bitaw kul, ko bitaw tong taas og buhok kul nya insikon. Dayon kul, ako tong ginagamyan kul. Atay. Kamo da ito sa sakto gito kung masilingan gidi ay. Istoryahon na lang nato ni ako dili ko hangulang pagkatao do. Dahan kay mga punuan diha ba. Panguan mo diha pero subayar ko ninyo ha. Amping mas pagsaka ninyo ha. Sige, sige. Itwel. Kul, asa naman ka kul? Kul, mga tag lubi kul. Mura po kag others din ah. Ah, sige ra kamura diha pag amping mo da ha. May tag mga hulog mo.